Diocese sa Butuan na mugna na itong tuig 1967, human kini na si Ak sa Diocese sa Surigao, hain nakabaton kini o kagulingong pangagamhanan sa ilalom ni Bishop Carmelo D.F. Morelos, D.D. Usa ka tuig ang milabay gikan sa pagka-establisar sa Obispado sa Butuan na himugso ang Social Action Center Justice and Peace o kung SAC-JP Butuan aron sa pagtubag sa mga isyu nga naglambigit sa katilingban na giyalagaran ni ini. Nalambigit ang SAC-JP Butuan sa pagpagahom sa pamilya o komunidad aron barugan ni ini ang tawhanong katungod isip kabahin sa katilingban. Sulod sa 50 katuig, kabahin ang SAC-JP Butuan sa pagpaamgo sa katawhan diha sa pagpakabana sa politikanhon o komunikanhong pakiglambigit. Ingon man usab sa isyu sa kinaiyahan na nakapiktog dako sa panginabuhian sa 80% ng mga pamilya mag-uma nagkisakupan ni ini. Pasalamat ko ako sa atong mahal ng obispo dito sa Diyos sa Butuan, si Bishop Conridos and Pueblos, D.D. nga nakuog pahigugma alang sa mga mag-uuma din sa Diyos sa Butuan nga naglangkob sa duha ka probinsya sa Agusan del Norte, Agusan del Sur o tulo ka siyudad no, sa Cabanabaran City, Butuan City o Bayugan City. So ang Social Action Center sa Diyos sa Butuan nag-focus sa mga programa sa sustainable agriculture, sustainable livelihood, sa advocacy, o capability building, usab sa emergency preparedness, o sa alay kapwa ng mga programa nga nagtutok, nagtabang sa mga mag-uuma, nagtabang sa pagtudlo sa organiko nga pagpaguma, pag-negosyo, o duha ka meaning 24 ka mga organizations no, sa duha ka federations, ang AgoPaped, Agusan Organic Farmers Federation o nagkahiusa. Ang SAC-JP Butuan aktibo nga nag-abag sa mga komunidad sa Agusan del Norte ug Agusan del Sur. Partikular na ang parokya sa Las Nieves, Butuan City, Tubay, Agusan del Norte ug Marcelina, Bayugan City, Esperanza, Prosperidad, Talakugon, Agusan del Sur. Ang SAC-JP Butuan nangandoy sa usa ka mauswagon ug malipayong pamilya nga nagsubay sa kabubuton sa Dios ug magkiangayong nakiglambigit sa kasilinganan nga nagamping sa kinaiyahan. Magkabot lamang kini pinaagi sa pagundang sa kagutom ug kapobrehon, pagsinati sa presensya sa Dios diha sa matagpamilya ug komunidad ug pag-amuma sa kinaiyahan. Ang SAC-JP Butuan pinaagi sa mga programa niini nagtutok sa pag-abag sa pamilyang mag-uuma pinaagi sa values-based community development approach. Hain ang matagpamilyang mag-uma, giawhag nga ipahisakop sa gagmayng grupo nga giorganisa sa komunidad aron magtinabangay sa pagpalambo sa tagsa-tagsa ni ining panginabuhian. Ang trabaho sa social action dili kini ika padaplin sanglit unsa ang mga panghitabo karon na man usab na nagapanghitabo sa nagkalain mga parokya diin sila nagatrabaho. So dako na kong kalipay nga hinahinay na anay kaamguhan sa katawhan nga ang pagtubag di ay sa politikanhon, ekonomikanhon, dili day kini siya separated diyan sa unsa may panglantaw usab o mission usab sa simbahan. Pinaagi sa values-based community development approach, nagsugod ang SAC-JP Butuan sa pag-organisa sa magagmayng pamilyang mag-uma sa komunidad. Pagpaamgo o pag-umol sa matagpamilya o organisasyon sa mga hiyas nga angay tamdan alang sa tinuod ug malahutayong kalambuan. Gisundan dayon kini sa pagpalambo sa kahibalo sa mga miyembro mag-uma ug kababayenan, pinaagi sa pagpahigayon og mga seminars, trainings ug mga workshops nga parte sa pagpagahom kanila. Pinaagi niini gilauman mapalambo ang kahanas ginamit ang participatory approach, hain ang mga mag-uma ug kababayenan aktibo nga nagpartisipar. Sa pagkakaroon ng SAC-JP Butuan adunay pito ka mga programa. Kini mao ang Sustainable Agriculture, Gender and Women Empowerment, Sustainable Livelihood, Advocacy on Disaster Risk Reduction and Management and Climate Change Adaptation, Disaster Response, Community Enterprise Development, Alay Kapwa and Resource Mobilization. Sustainable Agriculture Program sa pagkakaroon adunay dusi ka mga farmers organizations ang namugna og napaligon diin gihiusa kini sa usa ka federasyon nga ginganlan og Agusan Organic Farmers Federation o kun AgoFAFED.
Hain kabahin sa advokasya ang pagpakailap sa organikong sistema sa pagdikad sa yuta, alang sa malahutayong pagpanguma, pinaagi sa pag-adaptar sa Diversified Integrated Organic Farming System o kun DIOPS o Nature Farming Technology System o kun NFTS. Doon ako'y garden, kapat ka klase sa kulayon, ay kamatis, talong at salong, bagyo beans. Gawas niya na, doon na pagkoy mga hayop, kabaw, baka, kanding, manok, baboy, perjos, na ay lanjos, doon na pibirnipon nga gi-imo para sa pag-abuno. Pag wala siya, ako na yung trabaho, sama ng pag-pamahin sa kabaw, baka, kanding, ang sunod mao ang Gender and Women Empowerment Program na nagtutok sa pagpagahong sa kababayenan sa natad sa panginabuhian na makaabag sa pagsuporta sa mga pinahanglan sa pamilya. Isip usa ka inahan na pamilya kuan sa panimalay, siyempre ang usa ka inahan mo plano gyud sa unsaon pagpa lambo sa iyong pamilya unya pagpa-eskwela. Unang-una pa eskwela gyud ang mga bata aron mahatagan sila ang eksaktong edukasyon. Aron sila dili maglisod sa umabot nga panahon kay kami pobre ra bagyod miun niya. May nalang kanang edukasyon may amo ikahatag sa ilaha nga bahandi. Naadayon ang Sustainable Livelihood Program. Sa pagkakaroon, adunay dusi nga namugna o napalig-on ng mga organisasyon sa kababayenan, hain ang mga income-generating activities, naghatag og serbisyo ngadto sa mga miyembro, o gibugkos kini sa usa ka pederasyon nga nagkaiusang kababayenan alang sa himpit nga ugma sa agusan o kung nagkaiusa, dugang panginabuhian sa matag pamilya ngadto sa mga organisasyon. Ang sustainable livelihood isa gyud ka importante sa mga miyembro labi na gyud sa grupo tungod kay makatabang siya diha sa panginabuhian sa matag miyembro pamilya nga miyembro sa among asosasyon. So ang mga negosyo nga among nasudlan usa pud siya kadako nga makatabang tungod kay labi na gyud ng among micro lending gamay ra kaayo siya og interest panahon sa maghulam ang mga miyembro. So kana siya ginagamit na nila sa ilang panginabuhian sama sa farming, mga vegetable garden. So gamay ra kaayo siyang tubo pagbenta nila sa market, dako-dako pud sila og ma-income. So dako og matabang diha sa mga miyembro sa pamilya nga mapaangat ang ilang panginabuhian. Buy and sell sa palay, dako kaayo siyang matabang tungod kay among mga miyembro usa pud ka mga farmers. So imbis nga magbaligya sila dito sa mga traders, diri na lang sa among asosasyon nga makatabang gihapon tungod kay ang income ana bahin-bahinon man sa matag miyembro. So dako kaayo siyang makatabang kay panahon sa pagnegosyo, dunay income ang mga miyembro, ang mga bana nag-farming. Panahon sa pagbaligya nila, mahal-mahal pod ang among palit sa ilang negosyo. So taas-taas kaysa mga traders nga ordinary diri sa among lugar. Ang sunod mao ang advocacy program nga nagtutok sa disaster risk reduction and management o climate change adaptation. Kini nga programa nagtutok sa pag-abag sa mga komunidad aron na mahimong andam sa pag-atubang sa nagkalain-laing hagit sa kalamidad sa kasamtangang panahon. Ang programa naghatag og pagiya sa mga barangay government units or BLGUs nga makahimo sa ilang hazard maps, vulnerability o capacity assessment aron makamugna og disaster risk analysis sa usa ka komunidad nga gikinahanglan kaayo sa pagbuhat og contingency plans sa barangay. Ang SAC-JP Butuan nagiya usab sa matag pamilya nga makahimo sa ilang kaugalingon nga family level contingency plans aron mamahimong andam sa mga kalamidad nga posible masinati. Dako kayo siya og kalamigitan o importante din sa labi na sa among unang pamilya kay nakatabang kini sa pagpamatnon labi na sa kasamtangan naging panahon nga naa na ang climate change. So amo na siyang makuanan ang mga prevention, protection para sa among kaugaling kunay mga kalamidad. So na kumbaga na amo nang nahibaloan unsay mga epektibo nga mga pamaagi panahon sa kalamidad. So dako gyud siya sa katabang og dito pod sa tibuok ng barangay nga ma-share pod namo ni. So ang ikuhatag sa mga kuno mga pagtulun-an namo sa kabahin sa DRR. Inyo pirmi labi na kay ngani nga mao gyud ni sulod siya sa seminar ni mama ni mo nga nakabuot niya dito sa Butuan, dito sa barangay, sa social action gikan niya.
Butuan, itunol nila sa ato. So, murag, ang ato, firmamente na lang nga. Padumdum ba? Oo pa. Ang tumano na niya mo, firmamno, ang among buhato. Usa nga gipaningkamutan nga mapalig-on ang disaster response program na nagtabang sa mga napiktuhan sa kalamidad sa pag-apod-apod og mga relief goods, food and non-food items ug uban pang panginahanglan sa mga napiktuhan sa kalamidad. Duyog niini ang pagpahigayon ng mga trainings ug seminars ngadto sa mga vulnerable komunidad aron mapataas ang kaamuhan niini sa pagpangandam sa pag-atubang sa mga nagkadaiyang hulga. Human pag-organisa, pagpagahug ug pagpalig-on sa mga grupo, giabagan sa SAC-JP Butuan ang mga benepisyaryo niini sa pagtukod og mga community enterprises, mga gagmay negosyo sa komunidad aron pag-abag sa mga miyembro niini sa ilang tagsa-tagsa nga panginabuhian. Ginamit ang value chain approach, nagpahigayon og mga workshops ang SAC-JP Butuan aron sa pag-iya sa mga people's organizations sa ilang pagasudlan nga negosyo nga mulambigit og musuporta sa nagunang panginabuhian sa mga pamilya ang pagpanguma. Naghatag ang SAC-JP Butuan og suporta pinaagi sa pagpahulam og kandidad ngadto sa mga grupo aron makasugod sa ilang ginagmayng negosyo. Pinaagi sa ginagmayng puhunan, nakasugod ang grupo sa market consolidation, hain sila mismo ang nangumpra sa ilang kaugalingong produkto. Sa kasamtangan, ang SAC-JP Butuan malampuson sa pagpahigayon ng mga proyektong pangpanginabuhian ngadto sa vulnerableng mga komunidad na nahisakop sa diocese sa Butuan. Upadayon na naningkamot sa pagpalapad sa serbisyo niini. Kaabag ang mga partner organizations, sama sa Interior Germany, na walay puas ang paghatag og suportang pinansyal aron mapahigayon ang mga proyekto sa SAC-JP Butuan. Ang social action sa among pamilya o sa panginabuhi tungod kay usa sa mga training sa tabang diha sa pagsapag sa panginabuhi sa mga membrong pamilya tungod kay sa una, kung lisod-lisod man gani ang panginabuhi, napaangat yun pinaagi sa tabang sa social action. Ang akong ika-istorya sa social action, naghagay ko kay pasalamat, nagpong pasalamat na. Tuluan mo niya, iugol mo niya sa mga katuig. Dako, gugayong katabang ang social action. Kay ang entero ako sa norte. Manang nakuna kong kalipay sa time ni Bishop Didi na at least aduna na'y matawag na ito makanunayon nga pagtutok ni ini pinaagi sa paggahin gayud o pari nga mao'y makatutok sa maunga programa nga diin aduna sa panglantaw nga kini nga programa dili namang nga to sa pipila ka mga parokya kundi mo'y gidamgo nga unta kini mamahimo gayud nga kabahin nga programa sa diocese sa Butuan. Organic na, organic na. Nag-iusap rupo sa mag-uuma, karon ang Butuan nag-organic na. Dali na mag-asuunan, nakakatama ko yun. Dali na magkahiusap, sa organic may paglaon. Siguro nga paabuton, sa organic nga pagkaon. Dali Nag-iusap grupo sa mag-